Atong gamiton na dawaton atong caller. Go ahead palihog, caller. Hello. Paday Nixon. Mangutana ko ba, kanang sa tulong kasugo nga dili ko manataw si Michael, tulong na dito sa buok iyang asawa, nakapanataw to siya, wala. Ang unsa igsoon nagisgot ka mahitungod sa napulo ka sugo o nga napulo pa sugo nagisgot og panapaw. Unsa imong pangutana? Si ako, tuluman sa buok iyang asawa, wala kasi nakapanataw ato. Tulo ang asawa, wala siya nakapanapaw kinsa? Si Jacob ba? Si Jacob. Tulo ka asawa. Igsoon ni ngani. Before ka Moses nga time, gitugot ang pakigminyay. Okay? Mismo pa magani sa parinti, gitugot. Pero sa panahon ni Moses, gibroden ka na sa Ginoo, og matod pa mismo sa imong parinti, di na ka makigminyo. Okay? Basahan na to. Leviticus 18, versikulo 6, walay bisan kinsa kaninyo nga magaduol sa bisan kinsa nga haduol nga kabanayan aron sa pagbukas sa iyang pagkahubo. Kaniadto igsoon, gitolerate na siya. Pero sa panahon ni Moses igsoon, gielaborate pag-ayo, gi-explain pag-ayo sa Ginoo kining mga butanga. Gani gi-quote ni Moses sa iyang libro sa Henesis. Ang Henesis Kapitulo 2, versikulo 24. Kanang word nga kitugot, igsoon, di gina-ideas Ginoo. Kaniya ito gitugot, di gina-ideas Ginoo. Ideya na sa tao. 24. Tungod niini, ang lalaki magabiya sa iyang amahan, og iyang inahan, og muipon siya sa iyang asawa, og sila mahimong usa. Ang disenyo sa Ginoo, igsoon, sukad kaniadto, ang adiin usa ra gyud ang atong asawa. Ang duha mahimong usa. Mao man gani pag-abot sa New Testament sa Mateo kapitulo 19 adunay gihisgutan ang Ginoo diini. Nga diin makapanapaw kita kung mga asawa kita og mga tawo nga adunay asawa. Ha? Atong basahon 19 bersikulo 3. Og dihay mga parasiyo nga biduol kaniya og misulay kaniya pinaagi sa pagpangutana nga nagingon. Alang sa usa ka lalaki, uyon ba sa kasuguan ang pakigbulag niya sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? 4. Siya mitubag nga nag-ingon, wala ba ninyo hibasahi nga ang nagbuhat nila sukad sa sinugdan, nagbuhat kanila nga lalaking babae, nagkutlo sa Henesis 2:24. Og nag-ingon, tungod ni ining maong hinungdan, kinahanlan pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan o ang iyang inahan og makig-ipon siya sa iyang asawa. Og silang duha mahimong usa. 6. Tungod ni ini, dili na sila duha, kundili usa. Busa ang sa Dios nga gihiosa sa tao dili pagabulagon. Okay? Unya, pag-ingon din dinhi sa versikulo 7. Sila miingon kanila, ngano nagsugo man lagi si Moses sa paghatag sa sulat pakigbulag? Okay? O sa ingon ni ini, ang lalaki makabulag sa iyang asawa. 8. Kanila mitubag, kinsa nagtubag, kinsa nag-ingon si Christ. Kanila mitubag siya nga nag-ingon, tungod sa kasugutsutan ninyo kasing-kasing, gitugutan na lang kamo ni Moses sa pagbulag sa iyong asawa, apan sukad sa sinugdan, dili mao kini. Gitugutan sa magbulag, pero wa ka tagay kagahom sa pagminyo otro dinhi sa New Testament time. Busa nag-ingon si Pablo sa Roma kapitulo 7 atong basahon. Unsay gingon ni Pablo sa bag-o nato karon nga atong mga panahona kay nagpuyo man ta nining mga kapanahona. Roma kapitulo 7. Okay? Atong sugdan igsuon sa bersikulo 4. Sa ingon usab ni ana mga igsuon, kamo nangamatay na ngadto sa kasuguan pinaagi sa lawas ni Kristo. Aron maiya kamo sa lain nga maiya nga nagbanhaw gikan sa mga patay, no? 5. Kay dihang lawas nun ba kamo? Okay, sibugan na to igsoon. Sorry, dili 4 bersikulo 2. Tungod niini, ang babaeng minyo gipasakop sa kasuguan ngadto sa iyang bana. Samtan magapabilin buhi ang bana. Apan kung mamatay ang iyang bana, siya mahigawas na gikan sa kasuguan, mahitungod sa bana. Sumala nini, siya pag-aisipon nga mananapaw, kung makigpuyo siya glaing lalaki,
samtang buhi pa ang iyang bana. Tagong kag mananapaw, kung makig-ipon kag laing lalaki, kung buhi ang imong bana. Atong i-reverse. Bisan pang sa gitawa pag sa asawa o sa bana. Kung ang bana, mga asawa o otro, buhi ang iyang asawa, nakapanapaw ka. So mala niini, iya pag-isipon nga mananapaw kung makigpuyo siya laing lalaki, samtang buhi pa iyang bana. Apan kung mamatay ang iyang bana, mahigawas na siya. So kung mamatay iyong bana, pwede na ka magminyo kutro. Okay? So palapigson. Wala na. So daghang salamat niya din si Orly.